nagabaligya sa ilang dumo. Unya, kining mga bayhana nagpuyo sa usa lamang kapanimalay. Ug niabot ang adlaw nga nanganak ang una nga babaye. Nilabay ang tulo ka adlaw, nanganak na usab ang ikaduha nga babaye. Unsa kaha ang luyo ni ining istorya? Didto sa nasod Israel, adunay usa ka hari nga ginganlang Solomon. Siya nahigugma sa Ginoo ug nagalakaw sa kabalauran sa iyang amahan na si Haring David. Si Solomon naghatag og halad nga sinunog sa halaran dito sa labing hataas nga dapit sa Gabaon. Usa ka gabi ni Ana, ang Ginoo nakigistorya kaniya pinaagi sa damgo. Solomon, pangayo kung unsay ihatag ko kanimo. O Ginoo, gihimo mo akong hari, nga gipuli sa akong amahan, bisan ako usa ka dutay lamang na batanon. Tagay ako og kaalam ug maayong kasing-kasing aron sa paghukom sa tama ug sa mali. Ug ang pakigpulong nakapahimuod sa Ginoo nga si Solomon naghangyo ni ining butanga. Gihatag sa Ginoo ang maalamon ug masinabtanon nga kasing-kasing, lakip na ang bahandi ug dungog nga wala niya pangayuan. Unya si Solomon nahigmata. Siya miadto sa Jerusalem. Siya naghalad ug mga sinunog ug halad sa pakigdait. Ug naghimo usab siya og kumpira sa tanan niyang ulipon. Mga igsoon, ali, magdayeg kita og maglipay-lipay. Mga igsoon, ginahagdat tamo sa isa ka salo-salo. Apan sa wala magdugay, miadto sa hari ang duha ka babaeng prostitute. Uban sa mga kawal, sila miatubang kaniya. Untang kamo, unsa man niya pangitabo? Kaning bayhanan ni! Iyang ginako na ako ang buhay nga na ngayahan daw! Ayun, Panginoon! Ako lang ang bata! Nga na Panginoon ka! Dili Jun! Ako'y ni anak ato! Dili ikaw! Maghilom na mo! Istorya sa mga tinuod. Kaning bayhanan ni... Niya, sabay may nanganak sa isa kabalay. Nag-una lang kung tulong ka adlaw. Pagkahuman, nahibalan na ako. Ngayahang ikaw ang ako ang buhay nga anak sa yahang
Maghatag ka na sa usa ka inahan. Kay sila mao ang sunod nga Ug ang tibuok Israel nakadungog sa hukom sa hari. Ug sila nangahadlok sa hari kay nakita nila ang kaalam sa Dios diha kaniya sa pagtuman sa hustisya. Ang kaalam nagikan gayon sa atong Dios nga gamhanan. Busa gamiton nato kini sa pagpasidungog sa iyang ngalan. Pinaagi sa gugma ug kaalam sa Ginoo magpabilin kita pagmalig-on diha kaniya. To God be all